Kining pagmatuod sa pagkabanhaw ni Hesus mao'y hinungdan nga daghan sa mga nagsangyaw, gipangpatay, gimartir. Lingiyay mong tupad na musangyaw kas pagkabanhaw ni Hesus. Na musangyaw. Unsaon man pagsangyaw sa pagkabanhaw ni Hesus, ang buhaton matud pas unang pagbasa, kinahanglan sundo namo sa tigisulti dire. Giingnan sila, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Nya unsay gitubag nila? Unsay gitubag? Kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Nilingiyay mong tupad. Ina kanang color sa imong buhok kinsay gisunod nimo ana. Na kanang imong naong, kanang imong gisulob, kanang imong pag atiman sa imong kinabuhi karon, kinsay imong gisunod? Ang Ginoo o ang tao? Kana ato na siyang una-unaon. Kaya kung ang Ginoo mo atong sundon, nagsangyaw ta sa pagkabanhaw sa Ginoo. Pero ang tao gani mo itong sundon, namakak na ta. Muna, magtugma gyud ang atong pulong ug ang atong buhat. Dili unta pulos ra ta pulong unya wa mapamatud-i sa atong gibuhat. Muna si Hesus gipamatud-an niya siyang buhat. Ang mga apostoles sama ni Santiago, ni San Pedro, San Juan, gipamatud-an nila sa ilang mga buhat. Nya unsa man ang mga buhat nila? Buhat sa Ginoo. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, sila nga mga taga-yuta, kalibutan, taga-yuta, yutan-on sad og mga pulong og buhat, ang mga gikas langit og nagsunod sa langit, langit nung pagtulunan, magbuhat sad sa mga gisugo sa langit. Nanglitan, kanang pagpalit og raffle ticket, unsa man ang buhata, yutan-on o langitnon? Kusgang, saan na siya? Ambot lang ninyo. Unsaon na to pag-ila nga yutan-on na siya? Unsaon na to pag-ila nga langitnon ang buhata? Walang usay gamitay Bible. Unsa man? Ang kana unsay imong tumong nganong gibuhat na? Gibuhat ba na nimo para sa mga yutan-on nga katuyuan o gibuhat ba na nimo para sa langitnon nga katuyuan? Nya kining atong raffle ticket para man sa atong mga proyekto sa simbahan. Sama aning bell tower, adoration chapel, o atong CR diha para magamit sa musimba. Nya ato sang giplanuhan nga kana diyang atubangan atong butangag mga riboltos, mga apostoles. Nya ang kanisang atong mga bangko atong ilisan para maayo ang atong pagsimba. So ang mga tumong pulos pag himo sa atong simbahan nga mulambo og mas munindot ang atong pagsimba sa Ginoo. Sa ato pa di ay ang pagpalit og raffle ticket, langitno na nga buhat. Unyag dili ka mo palit, kay mo palit kas imong pagkaon, mo palit pa kas imong mga butang nga palitonon sa imong balay, ana para jud ka mabuhi nya di sana nimo
priority karon kay naa kay priority nga para baka sa imong mga sakyanan o imong bag o imong sa diha sinina or pag pa-eskwela sa imong mga anak, ilang mga plite, mo nang di ka spare o mga 200 pesos para lang yun sa ani, di ka makasakripisyo sa imong pagkaon, sa imong snacks. Unsa man na? Iyutanon, ipulos mo na para sa imong kaugalingon. Nya unsa may mahitabo? Sige kag simba, nya yutanon kay kag pangandoy, adili mag-abot kaligut-gutan ta sa Dios. Muna diri sa atong kuan gibalik na sa ang atong salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kung magsigitag hatag nganhi sa simbahan, pasabot dili na ka mawili sa imong kwarta, mahimo gyud kang kabos. Kana bang isipon nato nga ang atong kwarta, ang atong kabtangan, atong itampo sa simbahan. Mo na nahitabo sa unang mga nagsunod ni Hesus, di ba? Gisgutan na ito ni Agi mga adlaw, nga dili na sila moingon nga ako'y tag-iya sa akong kabtangan. Wala na sila anang batasana. Ang ilang mga kabtangan, ang tag-iya mauna ang simbahan, ang ilang ang pundok. Ilang ambitan ang tanan, sumala sa ilang panginahanglan. Sa impeachment mini trial matod pa sa sana Luis Tro ba na nga nag-head dito sa ilang Committee on Justice niadtong niaging mga pila ka adlaw or the other day pa, ilang gi presentar ang ilang mga testigo against ni Vice President Sara Duterte. O kung atong tanawon sa social media, hastas mga vlog diha sa ilang hearing, sa ilang tubag-tubag, makita gid nato nga ang ni testigo batok sa Vice Presidente nga naa kuno siya daghang nahibaw ang mga anomalya. Labi na gid kana si Madriaga, sikat kay na karon. Wa gyoy kamatuoran ang iyang mga pulong. Hasta ang iyang gisuporta. So unas tanan ang iyang mga pulong, kutob ra gis pulong, mga dagko kay mga akusasyon niya batok sa mga Duterte, sa former President Rodrigo Duterte, kaning Vice Presidente nato Sara Duterte, perting dagkuas iyang mga gipang tug-an nga mga anomalya nga iyang nahibawan, pero why konkretong ebidensya. Nya ni presentar po siya ebidensya sama atong painting nga hinatag kuno to siyang scholar, gipalag sa dayon sa tinuod nga naghatag nga dili gyud ko scholar ang Madriaga kay pamilya ko sa mga Gaisano, mas scholar na hinuon kong Madriaga nga napriso man na tungod sa iyang daghang mga kaso. So perting uwawa ang Kongreso sad katong Committee on Justice nganong gipalusot sa to nilang maong ebidensya nga painting, wa gid nila usa sigurua. So danghag as in danghag para lang yun na ikaakusar nya sunod niyang gipresentar nga nisikat sa naron katong duha ka bukchike apil para bagitaw nga akong gitrabahoan sa una manager's check sa Land Bank of the Philippines. Duha ka cheque lain-laing amount, ang usa murag 84,000, unsa ta pila to? 86? 84? Basta mga na mga 84 million di ay 200 niya ang usa or 86 ba to? 200 niya ang usa 4 million ba to? Duha ka cheque niya pariha og check number. Pastil lang yun. Ngayon sa to nila. Asa nasayop ang Land Bank nga ang iyang giisyo
Dagko kayong amount. Unya, manager's check pag yun nga chikon man ginagmaayo, dagko pa yun kayong amount. Nya pariha og check number, kanus ako taon na mahitabo. Imposible iha na. Unya, ang iyang akusar nga kaning mao mga chiki, gipa-pick up ni former President Rodrigo Duterte kay iyang ipa-deposit ba siyang account, iya ba to kay iya mangan, siya may pay tagaan ko no siya atong kwartaha nga mo balor og mga 90 million duha ka cheque niya si President Rodrigo Duterte kuno maoy naghatag niya ato gikan pagyud kuno sa naamang memory transaction dia nga dugay na kayo pamahuman sa Department of Human Settlement and Urban Development. Unya sa ato pa government office 90 million. Nya President Rodrigo Duterte ang nagpa-pick up. Pero ang date sa cheque Abril 2023. Unya ang termino ni Rodrigo Duterte nahunong atong June 2022. Giunsa man pagka nganong nahimo mang authority ang former president nga di naman to termino niya nganong nakaparelease si atong 90 million di sa ato pa kinsa may galingkod ang 2023 na katawanan kaayo nya gipalusot ni sa Committee on Justice mauna ni ang quality sa atong mga legislators pipila sa mga legislators. Ngano man taong nilingkod man sila diha, ingon ani sila kadanghag, katanga sa ilang pag-evaluate. Unya, si Congressman Marcolita nisuway pag hatag sa iyang komentaryo about sa credibility aning Madriaga, sigihan gyud og pahunong sa chairperson. Di na pwede. Against na imo nang evaluate iyang credibility, di na pwede. Nya gipa-delete pag itong iyang mga statement na pag yun move motion I would like to kuan nga i-delete ng iyang mga gipangsulti ni kuan about credibility. Nakaingon gud taon si Congressman Marcolita, Madam Chair, unsa na malay mahibilin sa akong gisulti? Magpili ra sila kung sa isulti, pero katong 18 Marines nga ning presentar og ilang ebidensya about aning dako kay corruption, ilang gi-evaluate og maayo ang credibility, ilang gidaot og maayo ang credibility. Allowed sila. Kadto si Gutesa nga nihatag og iya sang testimonya, ilang yapong gidaot ang credibility hasta pagani ang affidavit kinsay nagpirma, ilang ginang gidaot og maayo. Okay ra. Pero ni ay ilang witness nga gikag prisuhan or napriso pa karon, isulti ang credibility, ilang tapinan. Mauna ni ang mga kalibutanong mga buhat nga matod pa ni Hesus, ang iya sa taas labaw sa tanan. Ngano man kay ang Dios nung kamatuoran dili mag-usab-usab o dili ka makakitag apan mubarog gyud na dili gyud na matandog. Divine truths is stable, permanent. Muna kanang imong ilong permanent na gina. Ayaw na gyud pangandoy nga imo nang usbon gay na nimo magkaratol-ratol gyud ka. Kanang imong kilay permanent na nagibutang sa Ginoo, ayaw ginag-usba. Usbon gyud na nimo magkaratol-ratol gyud ka. At tanawa nang nangusab sa kilay. Di ba magsigig monitor kada adlaw, sigig monitor. Nga naman naratol. Pero tanawa nang wa mangusab sa kilay, wa mangusab sa buhok, tanawa stable kayo. Dali ra kay na sila mahuman mag-ilis. Dali ra kay na sila mubiya sa samin. Pero kadang ang nangusab siyang naho,
nga iyan ang ipangtabunan ang kamatuoran, pagkadugayang mubiya anak sa samin. Hastang katapusang kudlit iya ginang daginoton kay basin unyag mamatikdan nga nasayop siyag badlis na sobra diri karing usa na kuwangan. Ana, no? Bisan gani ka ng di na kamatuoran, balatan, bana, mangabit. Bisag dili gyud guys sila permanente magkita. Basta makapangabit, magkaratol-ratol gina, magpanglingi gina. Bisag, pari pa na, magpanglingi. Magkao pa na, mag-glasses, pero magpanglingi na magpanglingi. Oh. Kaya di naman kamatuoran, maratol ka. At tanawa karon sila, nagkakanga-kanga, pinahilak-hilak pas madriyaka, gikatawaan lang. Nga napato siya gisulti nga ako naka-witness gyud ko sa paghimo gyud anang unit team kana kuno si Bongbong Marcos og si Sara Duterte, nahibaw siya nga duna nay agreement nga sa to term sharing inana niya pag napasigi pang sulting mga date nga nagkahiusa sila sa ilang plano mao tong nidagan unit team niya na kuno'y plano si Vice President nga instruction sa kuno ni Rodrigo Duterte nga hala sige pag-vice anang Bongbong Marcos o niya inigabot nagmudaog na mong duha kana ganing himuan ta nagpaagi nga matagak na siya daoton ta nagmaayo aron inig katagak niya sa pagka-presidente ikaw na'y mahimong presidente. Himuon niyang murag stepping stone si Bongbong Marcos. Ang nipalag anang maong statement mao si Amy Marcos mismo. Naghimo din siya og public declaration na dili gina tinuod. Ngano gud taong si BP Sara mo plano ana nga sa among survey adto bisag asa ka nga survey siya may nag-una pagka kandidato sa pagka-presidente. Ngano moagi pa man siya ni Bongbong Marcos? Og iya yung gusto nga mahimo siyang presidente ni daga na lang siya kinsa may makapildi niya nga siya may number 1 ato nya iya pag yung tatay mao pag yung sitting president kinahanglan pag siyang moagi ana pagkataphaw nga maong rason wa gyapoy kamatuoran kay namakak man nagkaratol-ratol gani karon murag naay mga grupo nga ila kunong filean og kaso kana pwede magitingali na anang gitawag og perjury ba na o sana nga kaso imong ikuan na libel ba kana bang mo claim kang ingon ana siya nya di day tinuod nya naa sa media murag libel man tingali no libel ba na ako bugo sa kuan basta kana bang daoton nimo ang tao ba no ana na preso mangani si dengan atong Barsaga ba to? Okay. Na ako no yung mga libelous niyang statement. Dili tinuod. Sige, lingi ako no imong tupad. Ing na tinuod yun imong tanang isulti. Ing na ba? Ing na tinuod yun. Di yun ka mamakak. Oy, magbantay ta ana kay ang Ginoo kamatuuran. He is truth. Dili siya gusto anang pamakak. Ang pamakak iya ginasiyawa. Nauna, iampo nato ning ato mga gipang-elect, mga gitawag ra ba ni sila people's representatives. Istoryahe. Mauna, onya dagko ra ba kay ni sila sweldo. Wa gyud sila mobati nining ato karong nagunang problema ang kamahal sa pamaliton wa nay mga trabaho purting mahalas gasolina o krudo ang ato mga drivers purting problemaha unsaon pa nila pag-income unya mahal sa kaing palitonon purting problemaha ang ilarong gika lingawan impeachment ang nawa nga flood control scam nga trillions of pesos wa na hisguti kadtong mga malita-malitang kwarta nga naay mga tinuod yung nagtestigo wa na hisguti kining ilarong kabuang mao'y ilang gustong ma-highlight gusto nilang tabunan ang kamatuoran ang tinuod nga problema sa atong nasod karon ilang tabunan aning ilang
Way klaro nga problema, unya ni income pagyud silang maayo kay kadtong tanang naglingkod dito na atoy mga honoraria dagko kayo plus pagyud sa ilang mga sweldo. Sweldo ana nila naas mga 200 to 400,000 depende sa ilang posisyon kada buwan. Way nakasweldo na to kaning naglingkod din hikaron, way nagsweldo ingon ana, mailhan man na sa ihog kolekta. Way nagsweldo. Magsweldo kag 400,000 kada buwan, nya ang imong ihog 10 pesos nga dunot. Awa man 10 pesos nun, 20 nga dunot. Oh, di na pwede. Pero wa gid sila pagbati. Gapahimos lang sila nato dili tininuod. May karon kinsa man gyud nibati sa atong panginahanglan. Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Kinsa ninyo ang nibati sa panginahanglan sa atong simbahan karon, labi na ning mga raffle tickets nga atong fundraising? Ang mga wa sa kwarta mo inibati. Congratulations kay nibati mo.